Hello mga kaigsuunan, maayong adlaw sa inyong tanan. Kita bitaw og naatay mga plano sa atong kaugalingon ato jud nang ipahibalo sa Ginoo. Kay naa pud siya plano alang sa ato. Adi ta magbuot-buot og plano ato yun na ikonsulta sa Ginoo. Kung naa pud tay uyab, ato ko na isulti sa Ginoo, Lord na ako'y uyab, mao ni siya, mao ni. Kung imo nang kabubuton, mangayo kog sign, ana pagay nang uban ato nang iapil ang Ginoo sa tanan nato mga plano. Niingon bitaw dinhi sa Jeremiah 29:11, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot ug sa paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. O nindot kaayo ang Ginoo nagplano sa ato, wa man ta pasagdi sa Ginoo. Naapod siya plano sa ato nga di yun makadaot nato. So maura to, kinahanglan ang atong plano, atong ipasayod sa Ginoo. Salamat sa pagpaminaw. God bless.